Good evening, brothers and sisters in Christ. Happy Sunday, mga kapamalandong, mga igsoon ko ni Kristo. Mayong gabi ka natong tanan o welcome no sab sa atong panag-uban. Karong gabi una ang atong episode 9 sa ato ang Pamalandong karon live kauban si Brad Rafi. Brad Rap, mayong gabi diha nimo. Maayong gabi, Brad Lex, ug sa tanan nato nga mga viewers o atong mga panimbaya sa atong spiritual director sa Catholic Charismatic sa Diocese sa Cagayan de Oro, Archdiocese sa Cagayan de Oro, Monsignor Cirilo Lolong Isnani. Maayong gabi, Monsignor. Sa atong head servant or coordinator nato sa entire diocese sa youth, ang si Brother Tata Takas-Takas. May gabi, Brad, sa tanan na mga coordinators from Lugait to Magsaysay. May gabi, og sa tanan na mga viewers nationwide, og kutob sa mabot ato itong Sibya. May gabi kanyang tanan. Relax. Okay, mayong igsoon sa makausa, mayong gabi no. Happy Sunday. Paspas kayang panahon, ikaduha nga Domingo no sa bulan sa Setyembre. So di na gyud na tumapugngan, nagkaduon na gyud ang atong Pasko. So mga igsoon ko dahil ni Kristo karong gabi una, espesyal kini nga gabi kay tungod kay espesyal po ang atong bisita karong gabi una. So agig pagbukas no sa ato ang programa karong gabi, Brad Rap, ato siguro sugdan sa ato ang pag-ampo sa dili pa nato ipasulod ang atong speaker karong gabi una, Brad Rap. Okay, relax. O sa tanan na mga viewers, gihangyo ko kamo nga uban kamo namo sa atong pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dios nga makagagahom sa tanan, nagadayeg nagapasalamat kami kanimo niining kahigayonan nga imong gihatag kanamo uban sa among guest speaker. Mapasidunggan ka Ginoo sa mga preaching, sa mga sharing unta sa among speaker niining kagabion, o nga ma-bless ang tanan nga mga viewers nga makadungog sa imong pulong pinaagi sa guest speaker nato. Salamat Ginoo niining kahimanan sa internet na despite sa pandemya nga nasinati karon sa tibuok kalibutan, nagapadayon ang imong pulong sa pagkaylap o kutob sa maabot o sa mag-view niini nga Sibya. Ginoo ma-bless unta og panalanginan nimo ang matag pamilya na nagmonitor karon, hinaot nga anaa sila sa kapiskay sa panglawas o maligkawas sa bisan unsa nga katalagman ilabi ni nasinati namo nga pandemya. Salamat Ginoo og hinaot nga i-bless nimo ang tanan nga mga maminaw nga ang matag pulong nga pagalitukon sa among speaker karon makahimo og kabag-uhan sa matag usa ka namo sa among tagsa-tagsa kakasing-kasing nga mapasidunggan ka o Dios o mapasalamaton kami. Daygon ka kaniadto karon hangtod sa kanturan o kini tanan namong gipangay gipasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo uban sa panabang sa among puutan nga inahan Birhen Maria sa mga anghel ug mga santo sa langit ang tanan dungog himaya kanimo lamang o Dios Amahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Maigsoon ko Good din ni evening Kristo again. no. Yes. Once again, good evening no sa tanan sa Speaker ka tagatag sa karon. kapanimalay. So karong gabi mo na maigsoon sa akong nagikaingon, special ni nga gabi tungod kay special ang atong bisita. So ang atong bisita karon medyo taod-taod pod nga nauban namo sa parokya sa Bulwa no, sa iyahang nakaserve po ni didto with Father Joel, and then we're so blessed karong gabi una because sa atong pag-invite sa iyaha wala gyud ta niya balibari mga igsoon. So Amen. dili na nako langanon sa atong episode 9, the Beatitudes, ang atong speaker karong gabi una si Father Maki Sibalios, gikan ni live from Bishop's House no mga igsoon, ang atong Archdiocese School Superintendent, Vice Chancellor, School Director. So welcome na to Father Maki, maayong gabi kanimo diha. May gabi, Father. Maayong gabi Alex o si Brother Rafi o sa tanan nga nagtan-aw, nagsud-ong, nag-live ani karon atong programa o sa tanan naminaw kaninyong tanan nga nakaron sa inyong panimalay bisan o giingon nato nga naay hulga nga atong gibati karon gumikan sa COVID-19 pero wala ni makahimong babag sa atong pagkonektar sa matag usa. We are still connected with one another
so the internet, so whatever means that are available para nga mabati nato nga naa ang kahiusahan, naa ang panag-uban, taliwala sa kakuyaw nga atong gisinati karon. Okay, so mga igsoon, ato sigurong no, tagaag kusog nga palakpak. Welcome na to si Father Maki, no? Father, Okay, welcome, salamat thank you kayo. kayo. Okay, Sa so sa inyo makita karon sa screen, na ay giuluhan ako ni akong pagpaambit sa inyo sa giuluhan kini Gaudati et Exsultati. Actually, gikan ni po ni siya sa Apostolic Exhortation sa atong Santo Papa Pope Francis kana bitawng iyang bag-ong gisulat niya. Dili ni siya ingon nga purely gikan nako, kundi gikuha nako ni sa mga sulat sa atong Santo Papa, bugya nako gi-trim down nga kay baga-baga mapud ang libro, no, aron nga makahaom nato sa atong programa karon katong 8 Beatitudes nga gisulat ni San Mateo. So akong ipadayon kining maong sulat apostolikanon sa atong Santo Papa, kani mo man ang may tungod sa Gaudati Exsultati nga iyang gipanguluwa moy mo ng title ani. So matud pa sa Santo Papa, I have a letter for you. I entitled this Gaudete et Exsultate. Sa English, rejoice and be glad. Actually, nana dito gyapon sa Beatitudes nga towards the end of the gospel ato ning mabasahan ni kaning linya kaning giingon ni Santo Papa nga rejoice and be glad. Gikuha po na dito sa maong gipamulong ni Jesus. This my call for you that you may become holy in today's world. So pagsadya, paglipay aron nga unta pinaagi niini mahimo kamong balaan sa atong kapanahonan karon dinhi sa kalibutan. Matod pa sa Santo Papa nagpadayon sa pag-ingon, there can be any number of theories about what constitutes holiness. Daghan atong may istorya mga teorya may tungod sa pagkabalaan, pagpuyo sa kinabuhing balaan with various explanations and distinctions napay pag-compare, napay paghimo og kalainan, na paghimay-himay, paghatag og kahulugan unsa kining pulong pagkabalaan. Such reflection may be useful, matod pa niya, but nothing is more enlightening than turning to Jesus' words and seeing His way of teaching the truth. Daghan man ang naanindot nga pamalandong mahitungod sa makabalaan matod pa sa Santo Papa, pero di kuno ni makatandi, dili ni sa makapareha sa pagpamalandong nga gihatag sa Ginoo kanato si Kristo mismo sa iyong mga pulong o pagtanaw niini sa paagi siyang pagtulun-an diha sa mao nga kamatuoran. Kung matod pa Santo Papa Pope Francis, Jesus explained with great simplicity what it means to be holy when He gave us the Beatitudes. So walay makalabaw sa kasimple kayano sa pagpasabot unsa ang pagkabalaan nga giisgutan ni Jesus diha sa Beatitudes o sa mga panalangin matod pa. So if anyone asks, what must one do to be a good Christian? The answer is clear. So kung nako na mangutana, unsa man pagkahimo nga maayong buutan Kristiyano? Matod pa ni Pope Francis, sayon o klaro ra kayo ang tubag. Kini matod pa niya, we have to do each in our own way what Jesus told us in the Sermon on the Mount. Mahimo nato ang pagpuyo sa usa ka kinabuhing balaan kung atong o usa ka maayong Kristiyano kung atong buhaton ang unsay giingon ni Jesus sa atong paagi sa paghimo niini katong iyang gisermon dito sa bukid, Sermon on the Mount, nga mao ang
Beatitudes. The word happy, matod pa ni Pope Francis, or blessed becomes synonymous for holy. So sa ato bitang English nga subject naman tay kanang meaning, word meaning, di ba? Na synonymous, synonym or antonym, ang synonym atong mga sabtan nga unsay kaparehas niya o kahulugan. So sa pulong nga happy or blessed, synonymous kuno na sa holy. So kang pagkabalaan mao ang pagpuyo sa malipayon o pinalanginan nga kinabuhi. It expresses the fact that those faithful to God and His Word by their self-giving gain true holiness. Usa ka na siya kakamaturan nga gipadayag nga kadtong matinumanon sa kabubuton sa Dios ug sa iyang pulong sa ilang kinaugalingon nga paghatag og voluntaryo nga paghimon ini, wala pugsa, wala pursaha, nakaangkon og tinuoray nga kalipay. We can only practice the Beatitudes if the Holy Spirit fills us with His power and frees us from our weaknesses. Matabangan ta nga maato ni mapuy-an ang mga panalangin o kining Beatitudes nga atong nadungog sa atong Ginoo, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga maghatag kanato sa kagahom o magpalingkawas kanato gikan sa atong mga kahuyang, sa atong mga kahakog nga atong walay pagpakabana o labaw sa tanan sa atong garbo. So it is really important for us to ask the help of the Holy Spirit nga kining mga gisermon ni Jesus sa bukid katong mga Beatitudes atong mapuy-an. So unsa ba kini mga Beatitudes? Baluta walo man to ka book, di ba? So una, miyon si Jesus, si Pope Francis quoting the words of Jesus, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven." Bulahan kadtong makabos sa espiritu kay ila ang gingarian sa langit. The gospel invites us to peer into the depths of our heart. Ang ebanghelyo nag-invite kanato sa pagtan-aw, sa paglili, sa pagduki-duki, to peer. Mura nag-ablihan gini mo ba? Dito sa kinalman sa itong kasing-kasing, aron makita nato kung asa ba ang atong kasiguruhan sa kinabuhi nagaagad. To see where we find our security in life. Asa man ay atong kasiguruhan? Where do we find security? Where are we secure? So, usually, ang mga dato ngayon nga, secure ko sa akong mga kabtangan, and think that if that wealth is threatened, murag na ikakuyaw nga mawala na sa iya ang tanang kahulugan sa kinabuhi, murag mahugno. But pasabot, dito ra gyud nag-agad sa maong katigayunan, sa bahandi nga gihuptan. Nga kung mawala ni, murag wa na disorder sa kinabuhi. Everything will collapse, murag wa na ni ang kuan ng kalibutan ni gunob og naduot dito sa ilalom ug wa na kahulugan ang kinabuhi. Indeed, matod pa ni Pope Francis, once we think we are rich, we can become so self-satisfied that we leave no room for God's word. Kung gibati na mo nato nga dato ta, we become so self-satisfied. Bastante na. Enough na sa ako. Kontento na ko. Kung tungod kay kontento na ko, wala na luna o wala na room, wala na lugar ang pulong sa Ginoo sa akong kinabuhi. Wala na ko'y lugar o luna sa akong kasing-kasing ang pagigugma sa akong isig kaingon. Kaning we can become so self-satisfied that we leave no room for God's word. Muna akong kasinatian, 2017. Dito ko sa New Zealand, kay kaluoy sa Ginoo ang akong igsuon ng imbitar man o bakasyon for 28 days, so almost a month. Nangimbitar sa nako dito. Sa diha nga Bernes na sa hapon, naobserbahan nako nga naay mga sakyanan nga maghagudhod og saka dito sa bukid. Naidala-dala nila kanang murag butay ilang itong mga truck nga murag balay ra gyapon giguyon, na ilang bike, na ilang surfing board,
na ilang usa patoy lang ipangdala basta daghan kaayo. Nangutan ko sa magulang usa din baton dito sa bukid. Ay magcamping man na sila. Nya mag-fishing, magligo-ligo basta nga nilang baton. Kaya pagka Sunday sa hapon, mubalik na sa silang balay. Kaya pagka Lunes, trabaho naman. Pag iyon nga hapon sa Sunday mo uli, in ko nga daw, di na sila manimba. Insa nga, ay, wabaday ka kabalo nga kasagara man din sa New Zealand, mga atheist man. Sumuto yung ingon, mga atheist kuno kasagara. Which is, makayon po mga tinuod, kaya katong nagmisa ko dito sa mga simbahan, mga 35, 50, ano na kadako, dagan kayo, dako na ganang 50. Malipay na ganyan. Behayon ni mo, layo kayo, mga kapilya dito nila. So, nga na, which means, kay naa na sa imo, naa na sa ila, nanay balay, nanay trabaho, nanay pagkaon, ug uban pa, unsa may ilang paginalan sa Ginoo, di ba? No room for God's word in them. Wala na luna. What for? Na nasa ila tanan. Ngano manawag ko Ginoo nga naman sa ako tanan. So makayon bitaw ko usay pa may malag. Manalang din na pobre ta sa Pilipinas kay mantigo pa tag manawag sa Ginoo bitaw. In this way, we miss out on the greatest treasures of all. O kung sa man gani, that is why Jesus calls blessed those who are poor. So poor na siya, dili na poor in spirit. Those who have a poor heart. For there, the Lord can enter with His perennial newness. Sumbulahan ka tong kabos sa espiritu, katong itong abli ang kasing-gasing, bukas ang kasing-gasing, way sulod ang kinabuhi. Kay nga naman, ang Ginoo makasulod with perennial newness. Walay katapusan nga kabag-o o kalabas musulod kanunay sa iyang pagkasiya o pagkatao. Mo bitaw to pud akong gi-share ganina kay forgiveness bitaw to ang gospel karon na minumdum na ako akong giwali ganina nga kanang bitaw mga tagpasaylo sa Ginoo pero di ta kapasaylo sa uban mura tag katong sabi nga gihatag sa Ginoo mura bitaw tag balde nga puno kayo sa kanang tubig ba nga gikan ta ng limpyo sa atong salog di siyempre kada kuan naton dito no dito sa trapo mulagong gid kadunay kadugayan ang tubig. So, unsaon nato pagkuha og bag-ong tubig kung di nato iabot tong karaan nga nahugaw na. In the same way nga nata, kung dili nato buksan ang kasing-kasing diya sa pagpasaylo sa uban, pilagi sa pagyabo ni atong lapukon nga tubig, di ta mapulihan og bag-ong grasya sa Ginoo na labas kaayo nga mo'y maghatag kanato sa kanindot sa atong kahimtang. Mosab kana siya kung di ta mahimong bukas, di ta mo angkon nga kabus kita sa panginahanglan sa Ginoo, walay kabag-uhan nga ato madawat gikan sa Dios. St. Luke does not speak of poverty of spirit, but simply those who are poor. Kay naman gud gyapon tong parallel nga kuan, utong gitawag siya synoptics kay na sila ka anggid-anggid no, kang Mateo, kang San Lucas, pero sa San Lucas wala sa speak of poverty of spirit ba. Iyon lang siya, blessed are those who are poor. Pero si Mateo iyang gipalaw nga in spirit, iyang gipaklaro. He calls us to share in the life of those most in need and ultimately to configure ourselves to Jesus, who though rich, made himself poor. Nga may sama unta ta kang Kristo nga bisan og dato gipahimo niya iyang kagalingon nga kabus. Nga naman, sa may tuyo, aron na nagwagi ko na ang Ginoo anong mga ana-ana, oy katuyuan na. Aron kita sama niya magpabilin nga mapulsanon. Kaya na dito mo ang kumitaw sinaan nato sa itong achievements, sa itong mga kasigara, ipag-post nato din sa Facebook, etc. to show to the world that we have reached, we have many titles, etc. No? Usay, ako, di na ako kumalikayan na nga. Proud ko sa kugalingon, although proud lang ko sa kugalingon, pero imo na na-broadcast diya sa social media. So, in a way, gusto ni mo gyapon nga, kanang ito, na magdahay ka na ba? Dili ka may mo simply o magkalimot sa kugalingon. So, being poor of heart, therefore, that is holiness. Usa na sa kabalaan ang pagkakabos sa kasing-kasing. Ikaw na bahala, Lord. Usay mo, anak ito tanga, Lord, ikaw na bahala. That's itong pag-ampo. Ikaw na bahala. Meaning, ikaw akong isaligan. I trust everything to you. Walay makasamok, walay makabalda sa kung magsalig nimo. Pero ang sinitabo, tinuod ka ta ng salig. Para ni karon sa COVID karon. Lord, ikaw na bahala, Lord. Pero grabe itong kakuyaw.
Wa man ta nag-iyon nagpasagad kay lagawas ta, face mask ma, facial ta, we do everything, health protocols, tanan-tanan. Pero kung nataptan gyud ka, unsa ta man nataptan gyud ka, no? Bay, sa ba? Wa gyud nato nimo, wa man pangaduya, wa nimo lagi pangayo, pero kung pananglitan lang, mo na karon pagsulay. Mo karon ang masulayan ko, are we really poor in spirit, trusting God nga bukas ta kung siya ang bahala, ana ba? Muna atong usay kita, ikaw na bahala Lord, pero nandiyan kung tayo panghimuon des uban. Ikaw na bahala Lord, pasar og akong anak, pero pabilisan nato itong kukumban, pabilisan itong lapis, pabilisan nato itong bulpin, asa pang suoton sa exam uniform, ipabilis pa. Asa naman na karon ng atong ikaw na bahala Lord. Kung nasalig ta, muna giyon ba, Lord, I have done all my best, please do the rest. Ano po lang naman ginawa na, nga ito nang himuon tanan, di ba? Number 2, blessed are the meek, for they will inherit the earth. So, bulahan ka to mapaabsanon kay ilang meek, simple nga tao, no? Maangko nila ang gingarian. Will inherit the earth, ila ang gingarian. No? There are strong words in the world that from the beginning has been a place of conflict, disputes, and enmity on all sides. May mga pulong nga bisan karon atong kakadungan samot na kanang mga pagpamalikas, paghimaraot, mga dautan nga pulong nga makahatag itong negative energy instead nga madasig ta mawala tong kagana. Bitterness, bitter kayo. Naday sa Facebook kanang mga hugot lines, so jealousy, naay ka ng crab mentality, pagsuyay sa trabaho, kung sa ka ning usa, libakon aron manaog, indifference, walay pagpagawana, hostility, pamintaha, na ay selfishness, bait sa sarili ug uban pa. These are the language in the world. Ultimately, it is the reign of pride and vanity where each person thinks he or she has the right to dominate others. Tungod sa garbo, tungod sa belief sa sarili, na uban mga tao mag-iyon nga, aduna ko'y katungod nga daog-daogon ta ka. Aduna ko'y katungod nga manduan ta lang ka. Aduna ko'y katungod kay nga, saba, mubo ang pagtanaw sa uban. Bisan og dili tinuyo, no? Naa sa iya bitong feeling gyud ba? Nga, because I am this, bright ko, na ako'y gahom, na ako'y kwarta, etc. Economic power, under ka nako, luhod ka nako, mag-agad ka na nako. If we are constantly upset and impatient with others, we will end up drained and weary. Kaya uban mga tao nga, dili sila compassionate, dili sila understanding, dili sila mahigugmaon, o kanang bitang manggiluyon. So, mahitabo nga, mo na makaluya nato, makawala sa tunggana. But if regard the faults and limitations of others with tenderness and meekness, without an air of superiority, we can actually help them and stop wasting our energy on useless complaining. So kung nakita nato nga, bikil man naman siya kakulangon. Nakita nato nga nasa limitasyon. Kung ato na makita bitaw with tenderness and meekness, nga dili bitaw tataas pagtanaw sa itong kagalingon, matabangan actually nato sila. Hindi pa mausik atong enerhiya sa sige bitaw pag-expect nga kani ang dapat mo baton ginawan na. So samot tinong tagkaluya ana nya mapasakitan pa nato ang uban, no? Lisod gini siya baton pero mo nang bitaw ang Ginoo. Bulahan ta mo nato mamahimong passport to heaven kung ato ni mahimo. Saint Paul suggests that if a wrongful action of one or of our brothers and sisters troubles us, we should try to correct them, but with a spirit of meekness. Kanang naa kay plano nga mahibalik siya ngadto sa unsay insakto. Katong bitong gospel nato last Sunday, di ba? Not today, but the last Sunday, mo to ang katong fraternal correction nga paagi nimo ngano i-correct man nimo ning tawana to kay imong katuyuan or mahibalik siya ngadto sa sabakan sa Dios, nga mabalik sa saktong dalan, nga mahibalik ang maayong relasyon, dili kay nag-correct ka kay aron maulawan siya. Nilain na ba atong paagi? Unsa giingon ni Jesus? Step 1, kamurang 2. Step 2, pangitag laing witness. Step 3, sa dakong ang katilingban. Pero unsa atong gabuhaton? Usually, kung naay atong nakita nga sa uban, diretso ta sa step 2,
Or sa step 3, iwadwad na nato, ipanglibak na nato, istorya na nato sa uban ang iyang gibinuhatan o sa bakay ang niyang sayop, nga wagay nato sa gikurihian. Wala gay nato sa istoryahi personal. Kasagara gyud, biktima po ko ani, biktima tang tanan, mo ni atong gaymuon. We immediately go to the next step without doing the first step. Gaunta ang step 2 di man may tabo kung may step 1, di ba? Bitaw. Meekness is yet another expression of the interior poverty of those who put their trust in God. Ang pagkamik usa ka lain na pud nga pagpadayag sa atong interior poverty, sa atong pagsalig sa Ginoo. Someone might object, if I am that meek, they will think that I am an idiot, a fool, or a weakling. Di ba na, maayon nang ianang ka ng mga mapausanon, kaya mura mga kagluya, mura kaguyang, mura makaog ka ng kalay. Buwan sa ako nga lingwahe, kinanglan, powerful ko, strong ko, demanding ko, kaya aron kurog ang ubang mga tao. Mura yan na itong gusto nga huptan nga image, kaya aron nga makontrol na itong uban, not that we are being controlled. Pero di na sa mao. This is not about controlling. This is about being meek, being humble. Mapabsanon ba? Di ba kung naay mapabsanon, murag mabati, minuni mo nga, ikaw Ginoo makasasala kay maayo man siya, bisan pag di, maayo imong gihimo, mapasikitan nimo siya, ang iyang ibalos, murag gyapon. I remember my brother, ato una kay, this is an honest confession na gina sa inyo. Hot-tempered yung ko nga tao to una. Dali, ra kay ko makaalsa og baso, chita, labay na ako basta maulit ko. Dali kay ko makapamalikas. O unsay giingon sa kong magulang basta mabalikas ko kay charismatic pud gyud mi to na in fairness, no. Before I entered the seminary, charismatic member mi sa gusa. Minit ako magulang basta mabalikas ko mga words nga di niya ganahan paminaw gid sa praise the Lord, praise God, hallelujah. Na motivate yang isulti nako. So that meekness of my brother helped soften my heart. Helped break the stone. Di ba? Kanunay nga pagpaubos niya, mura bitag tulo sa tubig ba nga, sa kanunay tulo na buak ang usa ka pagam. Yung ana, ang power. Usa to sa mga contribution sa akong ingon na mga conversion sa kinabuhi akong nasinati. So the meek shall inherit the earth, for they will see God's promises accomplished in their lives. So, muna ikaduha, nga beatitude, nga makita sa mga meek, ma-inherit day nila ang langit o ang gingarian tungod kay nakita naman nila ang saad sa Ginoo pinaagi sa ilang pagpuyo sa usa ka pausanon nga kinabuhi. Nakita og nahitabo, na-accomplish, natuman sa ilang kinabuhi kanang saad sa Dios. So reacting with meekness and humility, matod pa ni Pope Francis, kung react kuno ta pinaagi sa mapausanon ug kalma nga paagi, usa ka na pagkabalaan. That is holiness. Someone nag-ingon ako, okay ka lang? Tubag po ko, okay ra ko. Hindi siya nga, siguro ka, wala gid ka na suko? Wala, lagi. Tubag po siya, imposible. Hindi ko nga, nasuko na inoon ko, kay ga-insist ka. Bitaw. Ano bitaw? Mapusano na ka, ubos gigay ka, ludahan bagid ka. Tinoon lagi nga, wala. Ganong, masuko na inoon kay insistent kay ba? Kana bitaw, ma-challenge ang imong humility. Yun sa gid ka matinud-anon na imong pagka-humble. Muna ko sa maghilom na lang ko kay sa kung nauna nga basalod bulo man ka kumasuko nga nag-insist kung gining tawana. I-pray na lang nimo pulang tawana nga dili lang tama himong kwan instrumento sa imong mga dili maayo nga bation. So number three na ta, blessed are those who mourn, for they will comforted. Katong nagsubo kay sila pagahupayon. The word tells us exactly the opposite. Unsa man ang naa sa kalibutan karon, dili subo, entertainment, kahilayan, pleasure, diversion, pag-iskapar sa mga kagubot sa kalibutan, escape from the world and make for the good life. Unsa man nahitabo karon, bisan pag mag-COVID, natay stay at home, mangitag paagi nga na entertainment. Hindi man nato malikan nga culture nato na sa Pilipino, pero mura bitaw nag-uul tong mga nagnegosyo gani mga entertainment kawa na kuno sila ingani makikitaan diversion sa may diversion nato karon positive noon kay nakapananong ta
nahurot ang kaang sa bulwa, bitaw. O niya, kanang maayo man yun na, productive yun na, kaya kabuta magulay. Pero kanang uban escape, no? Escapism. Atos mga bukid, sige nagbike, atos mga asang mga lugara, kay lagi galikay sa kalaay. No? Mo to hitabo nino nagkabarahan rin sa close na noon kay nagmang pangadto. Opposite na sa atong nadunggan nga sa katong ganina, no? Blessed are they who mourn. Kay matod pa, the world has no desire to mourn. Wala may gusto ang di gusto bultan nga magsubo. It would rather disregard painful situations, i-cover up, i-hide ang mga kaguol. Munang uban din ato ibawaan sa nagibati ani na makurat na lang ta kay hikog na di ay sa mana lagi subo, no? Subo pa na kay wala lang hikog karon bisag kinsa na lang, no? So, ingana ba? Kanang di gusto og kanang masubo, gusto nga lipay permi, bisag ang kasubo i-cover up lang or inong palabas nga malipayon pero di dito. A person who sees things as they truly are, and sympathizes with pain and sorrow, is capable of touching life's depths and finding authentic happiness. Kanay bitong ang usa ka tawo bitong nga unsa gid ang tinuod, makakita sa tinuod, unya makasimpatiya sa uban. Kaya balo na sa makatandog sa kinabuhi sa uban. Makapangita og unsay tinuod gyud nga kalipay. Kana kasinati og ingon ana nga tinuod nga kalipay nga mapaambit po niya sa uban kay he himself or she herself has experienced that. So he or she is consoled not by the world but by Jesus. Ang kalibutan dili mo'y makahatag na kahupayan kundi si Jesus. Kining panahon sa pandemic asa man ta nidagan? Tuhong are we running to? Tuhong do we run to? Matod pa ni San Pedro, asa pa ang parulong Ginoo? To whom shall we go? Na kanimo ang pulong tanan. Pasalig na nimo nga bisan ning pandemic karon di mi nimo biyaan. Such persons are unafraid to share in the suffering of others. They do not flee from painful situations. Katong blessed are those who mourn. Willing na sila nga muambit sa kasakit sa uban. Di sila mulikay sa mga sitwasyon sa kapait o kasakit. Andam silang muambit niini. So discover the meaning of life by coming to the aid of those who suffer, understanding their anguish and bringing relief. Muna silang mga tao nga andam makig-uban sa kaguol, kabalisa, kahadlok, kasakit sa mga tao, but sila nga musulod sa ilang sapatos o silang kinabuhi. So, bisan pa og ingon ta nga ayaw og kanang kahadlok, kabalaka lang, o muna ilang gibati pod. Di sila nga angay although na kahadlok, na pagkabalisa, na kabalaka, pero buot nila nga makiguban sa bandi na nga katulang pasagdan nila nga mo naghandok na balaka. They want also to have a share of the suffering of others. So matod pa ni Pope Francis, knowing how to mourn with others, makiduyog silang kasakit, makiduyog silang kaguol, makiduyog sa ilang mga problema o yes, kasakit no kaguol kana kaguol. That is holiness. Maantigo kitang mo duyog sa ilang kasakit. That is holiness. So matod pa ni Saint Paul in his letter to the Romans chapter 12 verse 15, rejoice for those who rejoice and weep for those who weep. Paglipay na itong nalipay, pagkaguol niya itong naguol, makigdugit uban sa ilang kaguol. Dili kay ikalipay na ito ilang kaguol o maguol ta kung sila malipay. Di na sa mao. Muduyog ta sa unsay insaktong gibati og sitwasyon. So, igana, it's either we fight to flee from or to face. Sa usa ka sitwasyon, depende nato kung atong batukan, awayon nato, or musibata, or ato bangon, makiguban ta, atong i-counter gyud, di nato likayan. So number 4, I am number 4. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Bulahan katong gigutom ug ihaw, alang sa katarong kay sila pagapunon ni ubusgon. Hunger and thirst are intense experiences. Ato mong nasinati, mauhaw ta, gutmon ta, since they involve basic needs and our instinct for survival.
But how many people suffer injustice? Standing by powerlessly while others divvy up the good things of this life. Daghan sa atong maigsuon na kasinatig inustisya. Ang iya dinhi awas-awas na nubra. Kani dinhi wala gid taon diha. Muna nga dining panahon sa pandemic, di lang nato na una kuan ba lagi may kagiunan ako for sa ako lang kagaling personal kasi natiyan. Ay ta mo una ka ba nga agoy sila in town. Way gikaon ako narabay gi kuan. Na itong bulahan ka kana pagikaon sila wala na. So nindot kay mga kalihukan ka na itong relief goods pang share na. So kapilan ko nakauban sa social action ministry sa diocese nga tuwing mga lugar nakauban gay ko dito sa Simuog para sa mga lumad kay sila bisag lumad ka o yun na to lumad burag ana labi na kay pala tuig karon sa indigenous people ecumenism o interreligious dialogue tong ginauna nga mukha na sila sumot ang simbahan ni-extend sa iyang tabang dito di lang sa paguna-una sa kaluoy kundi nagi action buhaton para po sila makasinati how many are they are suffering this injustice nga biktima usab sila sa gawom sa uban. Some give up fighting for real justice and opt to follow in the train of the winners. Ang musabay na lang sige sa toy gamhanan sa toy powerful tuod kay wala mahimo. Give up na lang kay kung makibatok sila mangayo pag-justisya maragdoong yapon sila maangko niini. So kana silang mga deprived niya na mga kaangayan. So this has nothing to do with the hunger and thirst for justice that Jesus praises. True justice comes about in people's lives when they themselves are just in their decisions. It is expressed in their pursuit of justice for the poor and the weak. So, katong mga tao, bulahan kuno mga Tupanesos, kung nangita o napadayon nangita sa pag-angkon o kaangayan para sa mga gidaw-daog, sa mga kabos, sa mga gilupigan, o katong mga uyang sa katilingban. While it is true that the word justice can be a synonym for faithfulness to God's will in every way, in every aspect of our life, if we give the word too general a meaning, we forget that it is shown especially in justice towards those who are most vulnerable. Katong walang kadipinsa-dipinsa kaayo. Katong gingon nato bitaw nga the lost, the least, and the last in society. Mo sila to ang angay kaayo manginahanglan sa maong kaangay ng justice. So, Mother pa ni Pope Francis, hungering and thirsting for righteousness, that is holiness. Kana bitong gigutom ta o giihaw ta sa katarong o kaangayan o sa kana sa indikasyon sa kabalaan. So, giving what is due to the other, what is due to the poor who comes to you for help, unsay angay nila panitan dia sa imong kwarto daghan gi kay kasinina unsa mo na nimo kung di na mo kinahanglan di pwede na mo ihatag di ba napit ko nadunggan ato pag sa tunay istorya ana nga by keeping your clothes in your closet you are robbing marabag imo kunong gikawatan tong angay unta magsuot niini pwede man na nimo mahatag pwede nimo papasinaan tong wala katong di gani karon maka palit bisag ukay-ukay man lang tugot ang ukay-ukay. So what is due to the poor who comes to you for help atong ihatag. Number 5, blessed are the merciful for they will receive mercy. Katong manggiloyon maka angkon pod og kaluoy. Mercy has two aspects. It involves giving, helping, and serving others. But it also includes forgiveness and understanding. Giving and forgiving means reproducing in our lives some small measure of God's perfection. Unsa may mga perfection sa Ginoo nga bisag ginagmay pero atong ihatag ngadto sa uban pero ba atong gimultiply ba unsay kaayo nga naa sa Ginoo nato. Panalitan generosity manggihatagon panalitan kanang may balota mo pasaylo ginagmay pero atong gipaabunda gipadaghan nato nga tungod kay ato ning gipuy-an ug atong gipaambit ngadto sa uban. The yardstick we use for understanding and forgiving others will measure the forgiveness we receive. So mo tagingan bitaw ni Jesus karon sa Ebanghelyo, kung di inyo pasaluon, di sab kamo pasaluon.
di ba? Muna ang sukod nga atong madawat, muna ang mahimong basihan. The yardstick we use for giving will measure what we receive. So we should never forget this one. Muna may mong sukdanan. Kung sa takamanggyatagon, usab pa na ang madawat na ito nga pagkamayatagon. Bawas lang ta. Di ba, na-usahay sa itong sinatian nga, sige lang Lord, saan naman, nanginanglan gini siya or nagasto niyo, whatever. Pero, ang balos ba, di may noon kikatura, mudaghan pa. No? Doon, kana, kung mutuo ka na, pero dili, pero I experienced that myself, no? Nang kanamitang makabuhi ka sa imong kamot, mas daghan pa noon ang imong madawat po sa imong pagsakripisyo nga mahatag to para sa uban nga nanginanglan. Jesus did not say, blessed are those who plot revenge. Di maggipunan niya himuon ni Jesus. He calls blessed those who forgive and do so 70 times 7. Oh, gospel karon, di ba? Ingon si Pedro, pasalo ni kapito, pero sige ni Jesus, 70 times 70 times 7. Walay limit. Nga naman nga kayo man si Pedro anak. Tungod kay sa rabbinic teaching, ang mga tudlo sa mga rabbis, kung makapasaylo ka ikatulo sa usa ka tawo nga nagbalik-balik yung sala, sa ikaupat nga mabuhaton nga po na niya, ayaw nagpasaylo. Meaning, three times lang na accomplish na nimo ang requirement. Pero sa gingon ni Pedro, pito, gimo na pito. Ayaw pagtuo nga, kay pito man, perfect number gini. So perfect na kay ko nakapasaylo. Pero sa gingon ni Jesus, no, why limit? 70 times 7. So, biyan, manggani di ay, but pasabot, kulang pa da ito. So, dili na siya tama ng diha. Kinanglan, walay undang na pagpasaylo. Mahimo ka na ito ni. Well, it is easier said than done. Sayon na saryahon, lisod baton. But, with the grace of God, we have to ask His help. Nga ito mahimo ni. If we approach the Lord with sincerity and listen carefully, there may well be times when we hear His reproach. Should you not have had mercy on your fellow servant as I have mercy on you? Sounds familiar, di ba? Muna ang gospel karon, di ba? Sabaan tas Ginoo ana. Yatang maka-remind sa nato nga kinahanglan ta nga mas manggiluyon pa ka sa imong kauban nga makasasala sa mga ako naluoy nimo ug ipasaylo na ko imong utang. Katong iyang sambingay nga dako kay utang, muto unsa kadako atong sala. You know, my dear brothers and sisters, katong 10,000 talents nga iyang utang sa iyang hari, equivalent to sa ko i-translate into number of days, equivalent to siya sa 60 million days. Imagine 60 million days. Pila imong edad karon? Times pila ka tuig, pila imong edad. So munang imong tuig times number of days. Kay 365 days magka sa katuig. So kung kana ang imong kinabuhi karon, nakulang ra kay na nasa 60,000 days nga bayronon sa utang. So, what pa sa dako gi kay utang, dili makayag bayad, pero gipasaylo sa Ginoo. Gikaluan niya ang mga servant. Mo day ingon nga, di ba day pug ka maluoy sa katong sala nimo nga gamay ra. So seeing and acting with mercy, that is holiness. Seeing, pagtanaw sa usa ka sitwasyon o paghimo uban sa kaluoy kana usa ka kinabuhi, usa ka indikasyon sa pagkabalaan. So nakita nato nga luoy. Ug unsa tigibuhat sa atong pagkakita nga luoy? Kana usa ka lihok sa pagkabalaan. Kaya naman mayon man tanga ay makiglimos labay niya. Uy, kaluoy niya. Tama na diha. Para ni ba? Pagoy, pagkaluoy ni Mader, daghan kay ang anak nag-uto pa usa pa kani. Ingon patay na ta. Sala kay patuga-tuga dagag anak, no, basuluson pa nato. Sala kay way trabaho, nganong magpakilimos. So, diha ra ba day tama natong kaluoy gilait pa inon nato ang tao? Are we not going to do something? Kanang bitang sa dalan, siyempre maabot tabtang bitang traffic. Bisan pag unsa ang malunggan, ako ito sa pakirot tingali ko kay naman yun nga anong tagaan man ng badyaw kanang madisgrasya na sila trabaho na sa gobyerno absan pa ko sila sulti balag ginamay po na akong mahatag tagaan yun ako sila kay that time nanginanglan mo sila balag ingon natog nakasupak sila sa mga balaod ka whatever pero di na nila huna-unaon tun kay ang ilang ginuna ilang tiyan
unahon nila lang diyan, balag nanay balaod diha. Unsa may makapakao mo na sila ng balaod, mura nga na bito nga pilusubong istorya ba. So, nga na ang dapat ubanan, ato pagbati ubanan nato sa lihok. Number 6. Narang 6 ha, sa kuwan, sa kanan. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Putli nga kasing-kasing makakita sa Ginoo. This beatitude speaks of those whose hearts are simple. Simple nga kinabuhi, pure, putli, walay mansa, for a heart capable of love admits nothing that might harm, weaken, or endanger that love. Na ang kaputli, ng kahinlo, walay kalaway, walay mailisya, dili hugaw nga kasing-kasing. Muna siya ang gusto sa Ginoo kanato. The Bible uses the heart to describe our real intentions, the things we truly seek and desire, apart from all appearances. Di ba naman na sa atong kasing-kasing, nagagikan tanan? Unya, mo trabaho di atong una-una nga, ingaanin ako pagbuhat, inaon ako paghimo, kung sige pangandoy sa kasing-kasing. Kung maayo ang ipangandoy sa kasing-kasing, nga mo'y mo trabaho yung una-una unsaon, nga maayo ang resulta. Pero kung lastful pananglitan, o hugaw, panitan, so siyempre muna rin una dayon o naiuban mga kaso nga maguna o grape, etc. Kay nagagikan man din mo itong yan Jesus. Dili mo gawa sa baba, kung dili katong mugawa sa atong tao, pagkatao o sa atong hugaw nga mugawas gikan sa atong lawas, kung dili katong mugawas gikan sa atong baba, kay gikan man kini sa atong kasing-kasing. So man sees the appearances, but the Lord looks into the heart. Kita na to sa gawas, pero ang Diyos nakakitaon siya na sa itong sulod, sa itong lugar. Certainly, there can be no love without works of love. But this beatitude reminds us that the Lord expects a commitment to our brothers and sisters that comes from the heart. For if I give away all I have, and if I deliver my body to be burned, but I have no love, I gain nothing. Muna yung giingon ni San Pablo. Nga to sa unang sulat sa taga-Korinto. Kapitulo 13:3. Magunsa man, naanak ko tanan, mahay kay ko mo istorya, mahay kay ko mo, unsa, muhimo ni tanan. Pero kung ako'y gugma, wa ako'y mapupo, wa ako'y makuha, wa ako'y maani. In Matthew's Gospel 2, we see that what proceeds from the heart is what defiles a person. So kato na akong giingon ganina, na una na ako explain. Kalamitang ingiyon ni Jesus ba nga, for from the heart comes murder, theft, false witness, and other evil deeds. Gikan sa kasing-kasing. Dili katong gikaon atong nigawa sa atong sampot may hugaw. Atong ginosis kung dili ang nigawa sa atong baba. A heart that loves God and neighbor genuinely and not merely in words is a pure heart. It can see God. Sa tinuuray yun nga paghihugma sa atong isig kaingon, mo kanang puting kasing-kasing nga makita sa Ginoo. Ang hinlo puting kasing-kasing makita sa panagway. So keeping a heart free of all that tarnishes love, paghimo sa usa ka kasing-kasing nga libre o walay mansa nga makapadaot sa gugma, that is holiness, usa ka na kabalaan. And remember, holiness is a synonym to blessedness or sa man to? Sacredness, holiness, ang pagkabalaan. Number 7, hapit tatamong man. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. The word of gossip, inhabited by the negative and destructive people, does not bring peace. Mo to ingingon ni Pope Francis, kaning gossip, kaning paglibak, makadaot, negative energy, makabungkag og relasyon, makabungkag tao, imbis nga magdalag kalinaw, kabungkagan, kaungkagan. Such people are really the enemies of peace. In no way are they blessed. Okay? Na bato-bato sa langit ang maigo likay. Kining mga libakiro, kining tighatod o mga istorya tabi-tabi, matod pa ni Pope Francis sa iyong Pamalandong, such people kaaway sa kalinaw. Tungod ni ana, dili sila angayan tawgong balaan. Dili angayan nga tawgon nga balaan. So every time mapil tag libak-libak kita, mo apil ta og mga chismis, etc. Watod-hatod, at that moment mga di kabalaan.
wa nato mangkon ang kabalaan nga giingon ni Jesus. To those who sow peace, Jesus makes this magnificent promise. They will be called children of God. Katong magtisok o kalinaw, muni ang saad sa Ginoo. Mahimo silang mga anak sa Dios. Anong gusto mong itatawag og anak sa Dios? Hindi kayo nga tawag tong anak sa Dios, Ginoo ang Ginoo nga atong amahan. Kaya nga naman, makasulod ba ta sa iyang balay? O sa iyang balay, ang langit. O kung naka sa balay, di ba kung nabitaw anak, libre magana sa magdagandagan diya, libre magana sa mukuha o sa mga gamit diya kay sa iya ba itong papa. Wala po gyapon nga analogy ba? Kung dito ta sa gingarian sa Dios, kay gitawag man ta nga children of God, aduna tabay ka na bang kagahom ba sa paghimo niini nga kalipay o sa atong angin nga gusto nato buhaton tungod kay giilaman ta niya nga iya mga anak o gitubutan ta niya gitagaan ta ni otoridad sa pag-ila kaniya nga atong amahan. And if there are times in our community when we question what ought to be done, let us pursue what makes for peace. Kanang pangitag paagi ba? Kung unsay angay. Kanunay ginatong main agenda ang papangita sa kaayuhan, ang harmonia, the harmony, ang kayusahan. Mo gina kanunay ang pilion kaysa conflict, no? Kaysa kagubot. Muslan man nga ni anak ko na. Balos ko nga anak bitaw. Wala nga itong kauna-unang usahay kani makigpatas kita sa gibuhat imbis nga ulian o kaayo aron makaangko ng kayusan panag-uli dito gid sa muoy ka pagtuon na to nga mo gini siya angay kay aron patas ang tanan. It is not easy to make this evangelical peace which excludes no one but embraces even those who are bitter, troublesome or difficult, demanding, different, beaten down by life or simply uninterested. Dili ni siya sayon nga makighimo tag kalinaw uban nila. Labi na to mga ang batasan lisod kay espilingon, pero ito ino na to nga batasan di makaugiro na maningkamot kita og kaon ana. Kay matud pa sa usa ka babae tong sa ebanghelyo, di ba? Bisan mga iro makada kakamas mumuhong matagak so ulong sa Ginoo. Na ay mga tao nga demanding, different, lisod kay kinaiya di masabtan, na mo gina sila ang mga hindot nga himuon nimo mga instrumento sa pagpuyo nini nga matang sa Beatitude. They are instruments for us to live this challenge of the Beatitude. It is hard work, lisod. It calls for great openness of mind and heart, hunahuna o kasing-kasing. Since it is not about creating consensus. Pero ito yung, sige lang, kumusahin na mo. Aron wala ang samok. Iyan na, important ang kanang. Pag shake hands na mo kay, aron ingon amigo na mo. So for the sake nga, kuhaan lugar, nga, sus kung di tungon di kuhaan mo, dahil madungan na ito nga sa buot. Pasabot ka, di ka tuyo ang pag-angkon sa kalinaw, kundi na pressure, nadala sa uban, na napugos. So, murag kana siya ang usahay nga di na mao nga tinuod nga kahulugan sa atong pagpangaplang sa kalinaw. We need to be artisans of peace. For building peace is a craft that demands serenity, creativity, sensitivity, and skill. So kinahanglan mga arkitekto, mga engineer ta, mga maayo ta mo build up, anang kalinaw na atay skill kay di man siya mahimo og kung dili na siya natutun-an og atog yung bansayon. So sowing peace all around us, that is holiness. Matod pa ni Pope Francis, ang pagtisok og kalinaw sa atong palibot, di lang sa atong kaugalingon, usa kana siya ka pagkabalaan. Nutang dili gusto og dili ka na ingon nga maglikay lang yung kasamo, kun dili kanang kalinaw ang kagustuhan ni pirmi. Kalinaw nga naa ang gugma, kalinaw nga naa ang pagpasaylo, nga na ay reconciliation, nga dili gusto bitaw nga magpataasay na lang bitaw sa garbo, kana gusto nga na ang panagiusa, walay panagbikil, gusto og kalinaw, usa ka naka indikasyon o usa ka nagagasa sa pagbabalaan sa tao. Likay sa chika, ngayon uban nga, abitaw nimo no, utubag po kaday nga, abi po nako, na kultura ta sa maabi-abihon, mag-abi-abi tag mga istorya.
So imbis mag-create og tataog ka ng culture of ka ng love, forgiveness, understanding, harmony, na di okay. Balik ta atong kuan. Fraternal correction akong iyon ganina. Ito, abi ito nimo, abi-abi ni. Kanang abi-abi na, may inabodayin ta nga, abi sa bahay, ikaw ra kong giingnan. Nakatupo yung giingnan, may pun sa salain nga, uy, abi ito nimo, ikaw rin good akong giingnan, abi sa salain. So only to find out nga, whole community din na baluna. Kung kato inyong istoryahan, luoy kayo, naglakaw nga walay ulo. Wala ato gadungan ng mga expressions. So, let us try to avoid this. Ato na siyang dikayan. So, karon, make a resolution to yourself, Lord, kung naugay mga ni mitabo na ako, maglikay na gyud kog sugod. This is not an overnight work. Dili ni overnight kapag ugma, balaan na dayon ka. Nahimo na dayon kang ayos kay nga dinigid ka maminaw og istorya na di na mao. Ngadto-ngadto man ni siya. Proseso man ni siya. Pero naay pagsaka ang sa maong bertud nga gusto nato ang kunon. Ang pag-angkon ini nga Christian virtue nga buot natong mapahingpit sa atong kinabuhi. So number 8, last na gyud. Yes, last na bito eh. Sige kapoy na mo ha, minaw na ako. Ito. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Katong gipang saman gipang gisulutan dili. Katong gipang lutos tungod sa kaangayan kato sila mao ang makaangkon sa gingirian sa langit. In living the gospel, we cannot expect that everything will be easy. Di ba? Dili na sayon. Magpuyo ka, nabito na kanta nga, dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunok ang dalan nga maagian mo. Di kimagil sayon. Kung imog yung tumanon ang giingon sa Ginoo, daghan ka kontra. For the thirst of power and worldly interest often stands in our way. Muna siya mubabag. Muna siya muhadlang. Muna siya ang magpugong kanato. Kaning kahakog, kauhaw sa gahom, o uban pang mga gitanyag sa kalibutan. Muna siya ang mga kontra sa gospel values. Muna, di na ito matingad-an nga maglisod ta usahay. Di na ito matingad-an nga naay di ganahan nato labi na kung ang pagtulunan ni Kristo mo atong giuna og atong yung tumanon. Whatever weariness and pain we may experience in living the commandment of love and following the way of justice, the cross remains the source of our growth and sanctification. So, unsa man to'y makapaluya nato, mapakawala sa tunggana, mawala natong kadasig, matong simbahan, kay murang yapon, no? Kung makauman yung simbahan, no? Lubaw pa sa konsul. Unsa man ni sila nga na. Muna yung makahatag natong kaluya, di ba? Pero, matod pa ni Pope Francis, ang krus ng pabilin nga tinubdan sa atong pagtubo o kabalaan. Mo ang tinubdan sa atong kusog kadasig ang krus mismo. Unsa man ang gihimo sa atong Ginoo, sa dihang nga nabugatan na siya sa krus, tungod kay mga experience niya di na maayo, bugal-bugalan din wa na gugma ang mga tao, niundang na ba siya, niumpak na ba siya, o nagligid-ligid na lang niya kaya di na ganahan mo padayon, no. Mitiwas gid siya. So muna po datong kinabuhi kay kita nagtan-aw kag Kristo nga atong modelo ug ato siyang pangulo. That is why gitawag kita Christians because we are His followers. And atong yung paningkamutan nga masunod po nato iyang mga lakang bisan sa kalisod. Ang krus ni Kristo ug yung pamaagi sa pag-alsa niini mamay mo natong modelo ug inspirasyon sa pagpanuman niini. We must never forget that when the New Testament tells us that we will have to endure suffering for the sake of the gospel, it speaks precisely of persecution, ang mga paglutos. Kaya ang paglutos pwede naman nga nara sa tumbalay, at ang paglutos pwede nga di kauban na sa simbahan, kauban sa simbahan sa bulwa, kauban sa simbahan sa makabalan, kauban sa parokya sa unsuan sa uban pa. So, pwede nga di ragikan, no? Within na mga magpanglutos nga madawat nato. Here we are speaking about inevitable persecution, not the kind of persecution we might bring upon ourselves by our mistreatment of others. Persecutions are not a reality of the past, for today too, we experience them. Nagyapon ang pagpalutos karon. Atong antuunan ay mo silang mga martir,
Pero karon bisan pag panglutos nga wa gyud tapat siya physically, pero nagya po yung mga paglutos ka atong gadawat gikan sa uban. Whether by the shedding of blood or as in the case of the martyrs, but more on the subtle means. Unsa man, slander, pagbakak, paglimod, paglibak, uban pa. Kini sila mga persecutions sa atong kadawatan karong mga panahon na. Jesus calls us blessed when people utter all kinds of evil against you on my account, falsely on my account. Tumu-tumuan, buhat-buhatag istorya, kanang bitang palitan sa imong kinabuhi, imbes maayo imong katuyuan imong tabang, nahimo pa imong kang dautan, mas kasakit lagi kayo experience na unsaon man nimo na karon pagdawat, unsaon na nimo karon pag embrace that kind of persecution. So matod pa ni Pope Francis, accepting daily the path of the gospel even though it may cause us problems, that is holiness. Pagdawat nato matag adlaw sa dalan sa ebanghelyo, bisan og makapahimo nato ning biktima sa kahasol, makapahasol nato, makapabilisan nato, bisan pa og kana may tabo. Usa ka na ka indikasyon nga nahimo kanatong balaan. That is holiness. So, what is the summary of the gospel? Akong ikutlo ang famous kayong verse sa gospel, di ba? Kabalo kay mo ani. For God so loved the world that He gave us His only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. So akong ipangpulahan tong God only Son, not to perish, but have eternal life. God only Son, perish, eternal life. Gospel. But pasabot nga, ang Ginoo mihatag sa iyang kaugalingon nga yung anak, kaugalingon og bugtong anak, gihatag niya iyang bugtong anak, o di ta mawala, di ta mo papag, di ta maalaot. But on the other hand, makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Muna ang gospel. Di ta niya nga, di niya gusto nga, di ta maapil, di niya gusto nga mapapagtag mawala. Kung dili gusto niya nga ang tanan gyud mahibalik ato sa gilian o makangkon ni ng saan nga kinabuhi wala katapusan. Mo ginapirmi akong i-remind sa kong Lord, gatuo ba gyud ko sa imong eternal life? Gatuo gyud ako ang imong gingarian. Makasala pugod ko sa akong mga nahimo sa tago og dayag ka nga pagi, pero gituhan ako na imong saad. Sa dagkot itugod Ginoo nga di ko kasulod diha. Tabangi ko nga makasulod. So, diha sa cross, bihatag ang Ginoo sa iyang bugtong anak aron kita maluwas o dili maalaot. We may think that we give glory to God only by our worship and prayer or simply by following certain ethical norms. Mura itong tuwa, okay na, himo naman ako yung tanan, nagsimba naman ko, naghatag naman ko, nag-donate naman ko sa simbahan, nagsimba naman ko sa akong balay, nag-umpisa naman ko, direct to God, nga naman ito kasagaran itong ingon. Pagtura to, okay na, enough na, nakahimo na ito sa angin atong buhaton. It is true that the primacy belongs to our relationship with God, but we cannot forget that the ultimate criterion in which our lives will be judged is what we have done for others. Unsa imong gihimo sa ubos kong igsuon, gihimo sa kanimo nako. So diya taka hukman, as if Jesus is telling us this. So, prayer is most precious for it nourishes a daily commitment to love. Mag-ampo kita, mangayo ta grasya sa Ginoo, nga atong mahimo ning tanan, kay kung ato lang kaugalingon pasagdan, di gyud ni lisod kaayo. Of course, we have our human participation, pero tanan gikan sa Dios, ang grasya yang gibubo nato aron tagaan ta sa kalig-on kadasig sa paghimo sa atong gipangandoy pod nga buot niyang may tabo sa atong kinabuhi. So worship becomes pleasing to God when we devote ourselves to living generously and allow God's gift granted in prayer to be shown in our concern for our brothers and sisters. So ang Beatitudes, ang pagkabalaan, may tabo lamang kini pinagi sa atong paghimo ngadto sa uban
nga diha sa pag-ampo atong ipangayo og gihatag sa Dios dinhi kanato. Similarly, the best way to discern if our prayer is authentic is to judge to what extent our life is being transformed in the light of mercy. So ato makita man kung lingon nato, kita mismo maka-evaluate ba, nahimo ba nato ni ang inabubaton? Na ba akong pagkamigiloyon, na ba ning tanan? Na-transform ba ko diya sa kayag sa kaluoy sa Dios? For mercy is not only an action of the Father, it becomes criterion for ascertaining who His true children are. Diya sa pagkamigiloyon. Pagkamigiloyon kamo samang ang amahan magiloyon, di ba? Mercy is the key to heaven. Let us remember that. Ang pagkamanggiloyon, Yahweh ngadto sa langit. So those who really wish to give glory to God by their lives, who truly long to grow in holiness, are called to be single-minded and tenacious in the practice of the works of mercy. Mutubo ta diya sa itong panganoy sa pagkabalaan. So Jesus' words are few and straightforward, yet practical and valid for everyone. For Christianity is meant above all to be put into practice. So simply lang mapunos Ginoo. Practical, listen. Kay ang Kristyanismo, di kasi mo, ang Christianity, usaman ka, ang nakahulugan man nga, atong ikinabuhi ang maong mga pagtulunan. So mga igsoon ko dyan ni Kristo, sa katapusan, tingali inyo po ni mga dungan pirmi ni Monsignor Elmer Abakain, kaya yung famous kayo o paborito niya nga expression. Gracias agimos tibi Domini. We give praise to you or we give you thanks, O Lord. Kaniyong tanan, salamat sa iyong pagpaminaw, the patience to listen, o ginatunta nga nakapaambit ko sumala sa itong tema karong video. Alex and Brother Rafi. Okay, praise the Praise Lord. God. Hallelujah. Palakpakan na to ang Salamat Ginoo sa mga Diyos. igsoon, no? Okay, praise the Lord. So, Dre, salamat yung gayo sa time nga mong gihatag nga wala gyud Salamat. minimo bali-bali. Thank you yung gayo sa O imong sharing gabi. Ha? Gabi. gabi na nga. Hello? Okay ra, dogan ta mo. Brother Rap. Okay. So, Brother Rap, na kay mensahe? Naka-mute ka, Brother Rap. Basin do na pay time pag praise si Father siguro, Brad Lex. Sige, Dre. Okay. Dre sa ato So ang prayer. salamat kaayo, magampo ta para sa pagtak-op ni atong programa karong gabi una. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, indeed we are wounded in many ways. Nami mga kasamdan sa among kinabuhi. Among gipangayo kanimo Ginoo nga unta makaangkon kami sa kaalim sa kaayuhan nga among gipangayo. Mga kasamdan diha sa kahadlok. Nahadlok mi Ginoo sa imong dangatan nini among giatubang karon nga pandemic. Nahadlok mi mulakaw, nahadlok mi mo ato sa mga dapit nga naay mga kaso uban pa. Mahadlok mi kami kadtong hospital Ginoo tungod nining maong epidemic karon nga among gisinat nga karon ni COVID nga among nasinati karon sa among palibot. Tagai kami sa kaisog, kadasig og assurance nga wa minimo pasagdi nakakanunay na uban kanamo so that we will do the best that we can for your greater glory. Inaton na Ginoo nga sa among paggawas, every time mo gawas mi sa among balay, kalupo imi sa balaang dugo sa imong anak. Cover us, Lord, with the precious blood of your Son, that we will always be secure, napanalipdan, o layo mi sa kadaot, layo mi sa katalagman, layo mi sa kahasol, kay imo man kaming ipanalipdan. O Ginoo kung pananglitan gayod, imo kabubuton nga kami moambit sa mong kasakit sa mga tao, sama sa nati karon nga kadlok, tagai kami sa kalig-on. Mahimo unta kami nga malinawon kanunay ang among kasing-kasing mag-aghok nga budawat niini. Sama sa imong pagdawat sa imong makasakit, inatunta nga kami usab anaan ni anang nga kalig-on. Ginoo, tambali o gikapa nga among mga kasing-kasing, among nahuna, among lawas ug tanan nga imong ipambit namo kanamo aron ta lig-on madasigon kami nga motrabaho uban kanimo
o para kanimo pinagi sa mong magkaigsuonan labi na gid kanila gatong dako kay panginahanglan sa among pagatiman. Kini tanan ang ipangayo lang itong amahan pinagi sa pangama sa among inahan ang Birhen Maria diha sa kayusa sa imong anak ug sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Laigo ng kayo Diyos. sa Amen. Espiritu. Praise the Lord. So, laigo ng Diyos. Okay, Salamat kayo so ha. dali tayong sa makausa. Salamat yung Salamat kayo kayo. sa salamat po. Pohon-pohon kato atong sabot Lagi nga o Bible kanang study, no? lagi kay murag Amo sa sa amo pastor. nag-try me Oo. og virtual murag wa man mo prosper. Pero sa wala pang COVID, Sige lang atong we meet every week. Kada Wednesday gid magtabo mi. Nami usa ka verse nga among pamalandungan and then there are questions para sa mga mangutana sila sa kalugaran etc. Ato pong paningkungutan ng matubag. Okay. okay. Sige, Sige, salamat Dre, thank you kayo, kayo. Brother Salamat, Alex. Father. So, Salamat. thank Thank you. you Good para night, Salamat, sa no? Father. Thank you, thank you. tangag Thank you kini kayo. kuan. Sige. Dili na mag-limit nato to see each other personally Yes. sometimes. Amen. God bless Pohon-pohon in everyone. this Good time. night. God bless. Thank Sige, you, Dre, thank Father. you, Dre. Okay, God bless. Okay, so, Adrab, daghan, ubay-ubay gyud tag mga mensahe, no? Karong gabi So, una, mga nag-comment og mga viewers nato karong gabi una. and in fact, So, daghang kay bag-o nga yes, nag-view sa ato. nalaygon ang Ginoo, no? I'm sure mga fans na din sila ni Father Father Sibarius, Maki. Oo. Father Maki, no? Lindot sa gaya iyang sharing ba? Na-bless kay ko na uh, nakita na ko ako dako kay kakulaw. Bitaw, no? No? Nindot. And it's very kanang kuano, kanang murag awakening sa ato kanang bitaw sa kinikakog nato. Daga. Amen. Mag-shoutout sa grupo bisag guwa na tayo tapanan sa mag-shoutout pa taani. So, Daghan napay mo gamay yung atong kayo lapay sa time, no? nanonood. Lapay time. So, dali ko ano, no? Daghan-daghan tag mga ano, mga bagong nga mga Yeah. kuan. Ubay-ubay gid. Let's okay na Pero to ang si ato Brother ang Mel so sa gaya na to, no? Naa gyud. okay. Okay. Ato na lang ning ihatag sa from Manila. From Manila si Sister Merlinda. Okay. Ay from Cebu. So okay na to from Okay na Cebu. to. Marina Asignar watching from Oh, Cebu. ini taas ang message ni sa atong igsuon, no? Usa din siya ka-active nato nga kauban sa buhat si Brad Manilo from Cebu. Okay. Salamat Father for your time sa pag-share sa amo. Daghan bitaw kay salamat. Tinuod gid bitaw. Mapasalamaton kay ta sa presensya ni Father Maki. Kani good evening all kapamalandong. God is good. Oh, gasunod gyud Yes, po nato all the ni time. usamis ni Brother Rap, no? Iya po Okay. sunod sa Sister, ato. salamat kayo. Oo. Salamat sa Okay. iyong pakiguban kanato. Si Brad Romel, Anastasio, may gabi sa Brad. Oo. Ani si Carl, dari ko Ah, nangayag number ni Padre. Taga Makabalan, Brad. okay. Oo. Brad Carl, thank you kayo sa pag subay sunod sa atong tulumanon. Okay. Lahat nga na blessed mo. Brad, Brad Manilo, once again, no? Si isa pa. Pa. Ubay-ubay ni atong kuan si Sister Chris Marie sa Lapang, Balmoria. Sa Familiar ka niya, Brad? ano kaning Sugbong Kugon, no? Yeah. Yes, Diyos yes. Marie, Sorry Sugbong kayo. Kugon. Okay. Oo. Doon na sa sila tulumanon ka ganiya. Si Oo. Brad JR from di kay ko familiar kung Kibawi ba ni siya or kini siya basta somewhere dito Summer sa may Bukidnon. Bukidnon. Okay. Okay. Si Yan sa Lugait, no? Ha? Yes, Sister Paso. yan. Daghang kay salamat sa iyong pakiguban. Edwin Piamonte, no? From Ormoc City. Wow, From Ormoc Ormoc, City. no? Abot ita sa Ormoc. Yes. Praise the Lord Abot pa kayo. gid dito. Okay, gani wife sa kong manghod ni sa Bulwa, no? Kanunay yun yung nagsunod sa ato ang kuan, Yes. Thank you kay Pamalandong. sister sa atong igsoon. Okay, so last na to, no? Si Sir Melinda. Okay.
So mga igsoon, salamat jud kayo no sa inyohang time. Medyo taas-taas man gud atong topic, medyo nilampas sa isa ka oras, pero thank you kay sa inyohang pagsunod. We hope nga sunod Domingo mag-uban-uban na pud ta ug na po'y madugang nga bag-o nga mga viewers nato. Nadrap kay mo ni ato ang atong paningkamutan nga mas mo improve pa gyud ang ato ang programa mga igsoon. So nanami plano ni Brad Rafi para sa next month. Napasab ko'y naka-line up nga mga pari pod puhon nga atong kontakon or uban nga mga speakers. Yes, hinaut nga makuha gid nato ang ilahang pagtando no kay Oo. daghan kay giplano nga nakalinya na para sa kanang entire program until December. Pero tabang sa mga kampo nya Yeah. kung doon na sad mo'y lain nga ikatabang sama sa pag-like and share, kana lang simple nga act of generosity sa inyong time sa pag-like and share aron kini nga mausibya mapaabot sab-sab sa uban nato nga mga kaigsuonan. Amen. So actually ang ato ang live mga igsoon kay sa tulo man ni ka Facebook page. So ato ning i-download i-upload sa ato ang YouTube channel. So matan-aw niyo ni sa YouTube katong mga tao nga wala sila Facebook, makita niyo sa YouTube ato ning upload dito. Tapos mag-invite po mi ni Brad Rafi no ang atong program dili lang gabi every Sunday pod 1:30 PM sa hapon ang atong pamalandong sa pulong gospel reflection nato sa every Sunday nato nga pamalandong. Mag-invite mi sa inyo mga igsoon nga unta maka-join mo, maka-share pa gyud ta sa uban no. So Brad Rap napakay dugang mensahe. Unsay pangitaon nila nga site I mean caption Okay, sa para sa YouTube ato Brad? ang sa YouTube nato katong PS246 TV nga nga YouTube channel. So naa diha paki-subscribe mga igsoon no ana nga YouTube channel. And then ako na lang po isingit no naasab ko YouTube channel Brother Alex Lim na ako'y mga videos, short videos nga gina-upload sa YouTube. Pwede pud mo mahimo maka-subscribe mo didto, dilikyat mo. And gusto na mo ni Brad Rapi nga maka-serve pag yung bas daghang tao. So while maglisod pa man ta karon og maglisod mig visit sa nagkalain-lain nga parokya, so pinagi aning social media diri na mapaabot sa uban, and happy mi nga maka-serve nga mahimo pong instrumento sa Ginoo nga mapaabot yang mensahe sa inyo. So inyong pag-like, inyong pag-share, we hope nga next Sunday na amoy madala bisag isa lang sa to ni ma-invite isa nga moapil sa ato ang live streaming. Praise the Lord na gyud kayo mga igsoon. So atong panikamutan nga atong mapalambuog. Ako lang po i-advance ni nga announcement nga pohon-pohon madungagan na pud ang atong programa, maybe every Saturday kani may giplano nga program uban sa akong wife no. So ako man ning giplastar every Saturday nato ning programa. And Brad Rap, sunod-sunod nga panahon, medyo kanang makita na ako ba nga ang akong pangalan to positibo kay Brad Rap nga pohon no, uban sa grasya sa Ginoo, uban pud sa tabang sa atong mga viewers nga kanang mapaabot pa gyud sa mas daghan pang tao kining ato ang pagsibya. Okay? Naka-mute ka Brad Rap. So, in closing Brad, unsay atong para panapos nato nga program sa atong programa? Okay, so maigsoon, dinhila lang mi tama no. Kita-kita na pud ta sunod Domingo pohon, and we will announce na pud kung unsa ang atong topic o kinsa ang atong speaker next Sunday. Hopefully si Father nag-open man to siya Bible study. Maigsoon, na-invite pud mi sa inyo ha. PM mo sa amo ni Brad Rafi para ma-plaster nato ang schedule. And then ang kanindot Brad Rap kasi Father mismo nag-offer. Siya gyud nag-offer Okay. nga gusto gyud Yes. niya nga kanang ang iyang dili lang kay sa virtual, gusto niya personal pero tungod lagi aning COVID. So medyo ingon ani sa atong set up karon. Pero maigsoon, PM mo sa amo ni Brad Rafi or ani nga page para malista mo namo, ma-plaster na to ning kining Bible study nga atong giplano. So maigsoon agi
tapos sa ato ang kuan, sa ato ang Programa. programa, no, mag-play na lang tag song. Nalimot ko brad rap ganyan sa prayer naman ko yung background nga gi kuan gi-prepare. So Okay. okay, so Ngayon, God bless and good night. Kita-kits na puta sunod Domingo pohon. Thank you. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Problema ay dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may ngiti. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may ngiti. Problema ay kumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may ngiti.